Para kada gidi babakit nga nahilig ag tungit ori parangan da nakarugrugay. Ang mga misis na may ngiting matamis ay bagong release sa Porpay. Wag na wag mo nga awayin si kagawad kung gusto mong makapasok sa tupa. Eskeribab sibop, eskeribab lupi, kiribit, bet, para kadakit ibabakit, nga ti payud da nakaang say. Ah! Sa bali mo, aday ta. Ingkwaw kom. Sa bali, ana. Dapay nabasak na ulang nantin ni Orela nakaisbo. Tatay, init ka na, jay jacket. Muna nga init ka na, jay jacket na. Tata, baka day tapadyaman ay ka. Ante, mo ipatuloy nga si utag, buy-buya, ah. Kung kunanan na, agpay-pay-pay nantay. Nabasa amin na, kunahan. Orel, agkalinduosan na anten. Asino kumatang agkalinduosan, no talong asopas kinanyaw. Umirit pa, eh. Awan na ramana nga manok na ako na. Aniya mo